Hi mga bay, naami karon sa Cebu North Bus Terminal. Gikan pa mi og Park Mall kay namalit mi aning dahon sa arugula. Ayan, tag 45 fresh kay mga bay. 45 pesos. Inyo ning makita sa Park Mall. Unya si Ate Cha ang nagbalit ani sa Ate Charing. Nya unsay tuyo namo diri sa North Bus. Nabilin ang bingka ni Ate Cha sa bus. Ang giyahang gisubay no kung naa pa ba. Murag kana daw iyang gisakyan kanang 888 diha. Bi atong i-zombie mazomba. Ang kani kanang naijiji. Okay, shout out kay Gigi. Wa gid mo gipahinomdom no nga naibingka sa titsang dala. Mabag-o ra ba tong loto in town? Mayo ang tag makita niya. Unya makikita mi karon ni by Luisa. Og ang iyahang YouTube channel, Gemini Vlog. Ug naan din siya mga order namo. Pero wa gi ko kada photo gamay jud kay ni kay wala man ko ka sure nga madayon among lakaw karon. Natulog jud ko pagtawag na teacher, natulog ko. Kung uyab nga pula ang nakatubag. Unya dugay na kay niya magipang order mga bay di ara. Gikan pa ni Ate Charing. Kaning unsay tawag ani katuning kuan babi kung tanon ako siya unya kung unsa ni. Unya dunay seeds of the earth mushroom crispy. Mga katuyang mga baligya ba, mga organic nga gipangkaon niya. Then syempre na siya daghan kay order nako nga arugula seeds. Pila ni kabuok murag 50 ni kakuan putos. Yang gi-order nako no. From Kuwait pagid ni siya. Ipalit na pa ni nako sa Kuwait niya. Muna yung gi-order piting daghana ani mo ambot lang kung manurok pa baka ani no kay pila na ni katuig sa balay. And then yang order nako nga Valentis Optimum. Ala wa jud ang kape. Unsa man wa? Ano jud ay? Niya kinsa ka? Ipungtanan nimo ang konduktor og kuan? Di gitanaw man ako kung samni nga kung tanan nga bus dito nga nagparking nga inapo kabuok ni ako kun mga naong. Wala na jud. Wa ka nang utana nga mo kaning mapay pagparking wa ka nang utana. Nangutana gani kuno unsang orasan no. Unsa mga alas 11:15. Alas 11:15 biya ko gidrop sa Park Mall. Uy, na may diya saging, nilungag. Wala doy, wala kuan biskit ra kanang tagkuan. Ang bibingka jud ba? Huwag ka kabantay sa driver. Mo gani no gitan-aw kay nako mga driver no taga minibus. O dayon. Oo, mao din to akong gano'n. Dili man ni mauuy niya. Ang bibingka nga balik 300. Balik 300 jud nga bingka yung town pina-crispy pang init. Ano pinaliki jud to day agay. Ug karon kay gutom naman jud kay ko di na jud mawala na jud kabutangan sa kung gagutom. Salamat kay inday. Uy, mapay gikuyugan ti kano. Uy, magdagan-dagan biya akong brang nag high heel biya kano. Okay ra uy, marakadagan taong ko kahil ni apil biya ni miss kuan sa una. Miss Miss gutom na Barangay. ko. Miss Barangay. Unya unsa may imong reviews ang buto cheese. Panaasa ako kay gutom nila ko mag-review. Agay ginoo ko ang bingka gid ati chan salan siton. Kani di. Di na mauuy. Green na ra biya tuno nya wa bay traffic diri pa dong. Unya gipunit na ka to sa kondok. Naambot lang bisag gipunit ko kay ano, panos tud kaugma. Nakalamit mong puto dai. Natukan ko. Lami kayo. Lami kayo. Actually, papunta kami ng SMC side kasi i-meet namin si Madam Luisa Salamat Chutar. Yes. Galing ko. Saan siya galing, Day? San Francisco? Southern Leyte. Naglibog ko kung asa siya kay. Nya. Gutom ka ayon, kuya oh. Sige, kuya ayo ko. Ikaw kuya no. Ako'y galuto Mango na andi kuya. lagi ka grasya biya ni kuya no. Di ko na Snacks sige na na kuya. diya. Wala ni hilo kuya kay mga vlogger ni kuya. Wala hila. Wala kani dir tanan ako jud nang gipangitan na ako tanan kana diha tanan Asa ni tuyo ka di bitira. Panatan ako nang gipangsaka. Uy, init kay teacher. Mm. Painit jud ka ay.
Gipang sa kanan ako tanan nga bus nya wa jud. Wa jud. Kadto. Ginamaon. Ay. Unsa man ilang mga baligya di wa tay. Wala lagi uy mga kuan man na, Tay mga katag di ani kuan machit. mga biscuits man na. Wala jud mga saging day. Sige ato ay dahas late. Gabot sila ilaha. Ay dito na lang machita, dito na lang panuba og saging sa iyo nag-abot. Ayan po, nandito na kami sa pangatlong Ayala no sa Cebu. So in front of North Bus. North Bus Terminal may bagong Ayala dito. Kanino kani? O kana day, kana. Kani mga boys oh. Wa pa So, Ayala mahuman. yan. May rapud no kay naare dool nga Ayala. At yan pa. Mahay ra from Park Mall. Unya mo lagi to teacher unsa gingan ani? Yes, so ayan po ang name ani is Blueternati. Ternate. Blueternate Ternate or flower. ternate? Unsaon pagkuan Ambot na? uy kay butterfly pea man gihapon ni pangalan. So kani, Uy, naunsa naman na. Oh, wakan, way expiration wala na. ni siya, kuan ni siya Nangita dear. bi ako wala expiration na kabutang. Pwede pa ni siyang kanon kay kuan man ni siya organic. This is binili ko Mushroom. ito sa Yamang Bukid Organic Restaurant sa Davao. Ano siya? Mushroom, Mushroom crispy. crispy mushroom as in kilala ko talagang may-ari niyan. Siya talaga ang gumawa niyan. Tapos Nya ano kana pa? gikwait na. Ito gikan og kwait ano to? Ay, Gusto sa Gerger. Gerger. Uy, pag di mo ko na Gerger, mali na pagkunaw. Ambot nila oy basta kay akong amo Gerger. Gerger. Mabuot sila mga Gerger giingon sa kong amo. Ito, this is very good for our health, especially kagaya sa akin. Uy, unsaon man ni pagkuan? Ihumol na siya day. Ihumol dayon mga pila ka Ihumol na yun. buok. Siguro ako kung mugamit ko ana, kung muhumol ko, akong ibalik ang akong ikuan sa kanon, ihumol na ako siya overnight. Dayon, Mga siguro mga 15. ihumol mga mga 15. pila ka buok, mga ang tubig ba? Basta Sa isukod. depende sa tubig, basta hangtod nga ma-blue ang tubig. Nga mablo ang tubig. Para asa man na siya teacher? Good for cancer patient, tapos good Uy, for yun niya, mga kaming dili cancer mas patient. maayo no. Tawagan na ako ang gutom na ba ako. Sige, tawagan sa si Luisa. Di na ba mutubag kagwang? Kagi, sus, Uy, kasi nagkunaon na sila kaon no. ha? Sila nagkunaon na sila kaon. Okay lang gyapon kung gigutom sila, mga unang butag ato yung apo. Asa man aton charger? Nara diri. So we have here the Sus, gamay ra jud na ako nga arugula daw. daghan kay karugulan no sa kuan. Daghan kayo ang 45 ro niya, fresh kayo teacher. Say, bitaw no, gamay ra kayo ang 45. So this is arugula. Gayelo lang. Ito yung gusto ko tong kainin. Mamaya siguro pag uwi ko magdala ako nito. Para siyang ano no kilbas. Mabili niyo siya mga bay sa Park Mall. Sa Park Mall Save More. Robinsons Supermarket. Park Mall Save More ha, sa Save More. Sulod sa Park Mall. Oo. At saka Asa pa ito nakapalit ko? Sa kuan sa may Pacific Mall na ay Super Metro diha o Metro sa sulod. Groceryhan. na dia day. Naa sa diha. Pero dili naman to fresh ila ha. Uy, Okay, dili siya jud permis. fresh. Oh, Permis sa fresh. Park Mall ang fresh marag. Halin kay permi diri ba sa Park Mall. Wala Okay, nga. imo nakuan magud nimo na kasi pangalan. Sige, butang diha kay ano malimta na pud na diha ra tanan. Na-influence nimo day ba? Sa imong Uy, kabaw ka lami kay kung pamati kung makakaon ko aning dahon na. Mo jud day. Kasi niya, kanang magbawas bitaw ko teacher, murag tanang fats manaog jud. Oo. Kay magbula-bula ba? Yes. So kuan man Kukuan kana ka? siya very healthy, man kana siya kay antioxidant pa na siya. Kaon bitaw ko ani mga bay kung magbawas bitaw ka no, mag-deposit ka no. Magbula-bula jud. As in, murag mga fats nanguan. Nang lugwa tanan. Yan, asa naman ta karon? Asa naman ni dapit kuya? We are here at Radisson Blue. Pero Mandawi gihapon ni no? Or Cebu City na ta? Cebu City, this is ano ni siya? Cebu City na ta. Dayon, asa sila sa Travelers Lounge? Sa SMC side. Ay, SMC side. SMC side ay mi karon mga bay no. So, see you later. Ako sa ning i-post. Sus, wala ba gitang takakuan ani? Ka-charge kay wa gini sa plano ning lakawa gin yatin ni. Ahak ni bihana ni kay bihing ko matug ko kay daghan ra ba ko labhonon manglaban ta ko niya inig mata nako. Jesus kay nagsige naman day kag panawag niya. Parihabi amin nato. Kay nitawag naman in town nako day. Ngano nga man ni siya badlunguna ni Luisa. Oy gabi. Si kog message gabi. Hoy naunsa mo dayon ta ugma. Wala pa siya SIM. Uy magpalit pa siya SIM no. Ni ball messenger ba? Kunik Kung naman gani, siya sa wifi dito sa kuan nilang hotel.
kuan. Naara man na. Bisag mga ginagmay nga hotel labi na free wifi. Sa kwarto, kada kwarto, di ba? Gutom na kay kuan. Ha? Obi ako ni kaon no kay kanang kaon biya tong adto niya marami daghan ba kay nagyaya ay nga. Dili kag kaon ni wala gi kanit tambok. Magbuot lagi mo. Nagabagaba. Sige gaba sige kaon. Magbuot lagi mo ay nga dili pwede mo ingong ka nga lakas ang metabolism. Paminaw tidya ka to, di ba? Bago lang minangag to sa Movenpick Hotel, social mi kay na di ano. Ala Di social kay day Uy, di ba nagvideo ko. Nadyoy nang bus na ko ay kay kanang sa ni sa tuingan ato yang giingon ay ignorante daw, don't show my ignorance ko no. Di dato siguro to day. Dato siguro siya oy ko nga Sige day magsuroy niya ta day. Hello wig gonser day. Day wig gonser itor niya mi day ha sa kuan. Kina namin kisa man na. Di tagalapula po na buutan kina day naa na siya executive pass sa Mo ba? Shangri-La. Ang manager sa Shangri-La kay Fred Siambana. As in so Uy, ayan. ang bana gani akong amiga no nga nasa Movenpick sige ra gikatawa na mo kay Mga nganto man sa mig Movenpick no katong si sa buffet lagi. Landel Billy day nagsuroy-suroy kanang Movenpick inigsulod nimo ato day murag nas gawas. Bitaw. Kanang dito ba sa kanang ilang kanang sa dagat nindot kay day. Nindot kayo. Oo day Nindot dito, ari day. ni Landel Billy day pasudlon ti kaday kabkab sa Doset Tani nindot king Doset Tani. Asa man na dapit? Tapos pinaka last Uy, social na. day 5-star na day. Wata ma- Doset Tani ang Wata ilang maanad ano maulaw ang ilang swimming pool kay as in Nya infinity. paminaw huy, naay nag-ingon dito nga naka-abroad man ta ka inday kabkab ngano man ay ignorante. Kay ngano nag-unsa day ko sa abroad. Nag-unsa day ko nagsusil ko sa abroad. Kay kami sa abroad no. Si pagto nagunso mi sa abroad, si pagto mo sa abroad manager ni. Mo Ang gani. among trabaho sa abroad no. Nami sa kusina. Kayod kalabaw. Kayod lang. Wa may social dito mo na wa ko masayid mo ingala no. Kini mga tao no magbuot lagi mo acho. Dato lagi sila. Dato sila siguro, day, no? natawo sila nga dato. Sige lang day uy kay. Ato na silang pasagdan kay. Pangutan-a daw inyong kaugalingon boy kung natawo ba mo pagkadato or diha ra mo nakakaton sa inyo kung asa mo dapit karon. Oh, Kay kami sa among giadtuan wa gid mi nakakaton kay unsa. Naara mamis kusina puyo. Basta nga ako Budiga kusina. ako nakatandaan sa akong naadto kuan kanang Kaon. work hard tapos work hard to earn a living and most of that kaon lang jud Kaon. Mauro jud taon ang ako taon no ang akong ginabuhi sa kuwait no wagit ko anang social basta ang ako lang jud masulti no kay naaman jud mi sa kinabuhi sa usa ka social media tanan ninyong panglalait ay tatanggapin namin because Siyempre. we born to be like that. Siguro no kung hindi ka papasok sa ganitong trabaho uy pag hindi ganun ka katigas yung Sige ilabas mo sa mga ng loob mo sa ayaw ko labas. day uy, wala mo ko'y sama ng loob day uy. Wala ko'y Dili ba nandi. ka nang Nandito na kami ngayon sa Robinson's Galleria Cebu kung saan nakastay na din ako dito no sa Summit Galleria. Thank you so much sa ating mga sponsors dyan. Meroflor Gilbert of Australia. Lagi in town, makadaang ra in town mi Pinas tungod sa mga sponsors. Oo, niya mo na sad mo nga makalaag mi kitungod sa sponsors. Uy, wala mang Uy, guminag. sila man gud nang invite, wala man gud minangwan, sila man Wala mang gud na mo giana mo gud kasi sponsorin mi. kinasing-kasing man na nila. Kasing biya na no. Gusto sila makakita sa Kung ilang. yung gusto, sige, atong kung sponsor ang isgutan, sige kani mga sponsor ni. Kung gusto ninyo. Yamang Bukid, an organic store of Davao. Thank you so much. Oh my God, sige. sponsorship. Blue Ternate, courtesy of Makabagong Bayong in Panabo City, Davao del Norte. Sponsor ni. File ay. Unsa ni siya? Unsa nga nato katong Blue Ternate. free of FOC? Oh, free of charge. Ang akong bag, Herschel original ni sponsor gikan ning Singapore. Courtesy of the best friend of Landel B. Lady. Kasi pang nakalimot na bito ko. Sinsyo day. Si Baran. Si Baran as akong diri. Sa basta Baran. Tapos ang mga sponsor day. Uy. Malig-on ra ba ning bangka ay? Kate Spade New York. Igat kay ka. Sponsor ni. Igat kay wallet sa Naghatag na ko teacher. ani si Jean Rich. Bi magkuan ta bi mag-grade ta sa wallet na teacher. Unsay sulod? Sure. Wow, ang sulod is 20 pesos. Napa ko diri 2,000 pesos. Tapos Mga resibo. mga resibo. Kung may lain oy ATM. I have here 3 ATMs. Da. Metrobank. Oh. Da, kadaghan. Thank you so much Metrobank. I have here
BDO, kung saan dito ko pinasok ang aking YouTube salary. Thank Unsa na you. gold? Unsay kuan na nga Gold video? dry. Amo to fake man siguro. Kabayan savings of video. Thank you. Naday na teacher. Yes, I opened this. I Bisaya inopen lang. ko to. Ako ning giablihan nga kabayan Para savings sa- sa BDO Diversion Road, Davao City. Hello, ma'am. Kinsa tong wala pa ko, wala nakalimot ko oy basta giuna jud ko niya. Thank you so much at Land Bank. Syempre, kung Land Unsa na Bank. puros na debit Yes, tay. or na-absent gid hay credit? Di ko mag-credit card. Uy, agoy, di ko mag-credit card kay mabuhi na ako guway kwarta. So, Correct. Land Bank is dito namin pinasok. Hindi to sa akin, binaro ko lang to. Dito namin pinasok. Kala, di ba pwede makita ang number dahil. Dili ayo ipakita itabuni. number dahil. Ayaw to. Wala natabunan mo. Natabunan ni mo dahil. Ayaw to ipakita yung taon dahil. Dili na mo. Hoy, ano na iapil yun, nakita to dahil. Wala man na oy kay ang password ana oy. Di po na maablihan. Di mo naman na yung password. Hindi natin password dahil. Nasa ba ito? So ayan. Sulti yun sa Tapos, password. nagkuha ako ng, syempre, we travel anywhere. Dahil pagkuha niya AXA Life dahil. Unsay nga ana? AXA Life, this is insurance para if in case. Metrobank? Yes, dahil Metrobank. AXA. Pila teacher. Depende dahil. Na dito, gusto ka? Kana imo ba pila? Ang kaning akong plan is, ako na siyang yearly. Akong Yearly yearly, pila? mga 30K. Yes, dahil kuan ka ng, para ni ka ng, magkuan ta ba ka ng retire na ta. Travel. O travel. So, Murag, investment pud na yes, siya investment no. na siya dahil. Nga pwede pud nimo siya mahalansam inigabot Yes, lump sa sum, pohon. inigabot sa time nga makuha na siya. Mga 55 years old O na ana, ka. 60 uy. Tapos, syempre, tawag doon, spare na SD card, kay kung mapuno na ang atong mga, Oh, mo to yung mga sulod Yes, sa mo to yung igat mga kay nga sulod. wallet Tapos, natin siya with kung ribbon pa in uy, front. naghan pa kay, syempre sa ating mga sponsors dyan, kung may lain. Thank uy. you so much ha. Daghan bitaw kay may mga sponsors Oh, pero ang ayan, uban dili hiyang. na magpasaba. Hiyang, Tatak Lokal, Davao City, sponsors ko din to. Actually, Hiyang, ayan. Ano to, kanang, ana ba? Sige. Unsay baho ticha? Unsa ni siya progress? Mint. Kana bang kanang kasukaan Oo, sa biyahe. Gamay ra kay siya no, naro sa ibabaw. Wala mo ragong lami kay Siya siya. akong bag grade ay. So, muna huwag ka nang, thank you so much. Ayan po. V by Seratories of Italy. Syempre, ang aking rosary. Speaking of sponsor, di ara nang gawas. Galing talaga siya ng Vatican. Ayan, ito yung mga Ay, pangkuan wow. sa mga, alam yung mga demonyo, no? Diba? Rosary. Sige. So, muna siya. And Ay. ang Gilingaw-lingaw ra unsa na yung oras? ang bibingka in town, ay ambot lang. Alam na, nitawag mo na ni Day. Tawag na siya. Sige, Luisa. Shout out kang Luisa Machitar. Luisa Salamat Chitar Day, pasensya nag-vlog pa in town hindi captain. Sa ako na lang tawagan. Hello, ade ni mo madunggi. Una to lang yaw ako imo nag-bagrid biya ka. Inya. Ni tawag na siya na nimo mo na busy. Oo. Ako siya tawagan, magtinawagay mi. Oy, di mo makunta kay nita ko ni dial na wata ka jud. I-dial na siya. So, di ara taon. Ang mga sponsors. O syempre, teacher ha, ang akong beauty products. Alam natin sa Ay, Cebu beauty products. Technological University main campus. Okay. Nata sa underbridge. Nara, nag-ring na. Nanami sa tunnel. Naba kay signal sa tunnel. Hello, Day! Nanami sa tunnel. Hello, na amo swing. Yes, ay diha mi din na ang kuan seafood. Na ang seafood island. Da. Ha? Wala si Inday Kap-Kap, Day. Wala si Kap-Kap. Kinangap-kap pa rin sa bukid. Amot lang, sa gikan. Hindi may signal. Uy, kinamos ilaw sa tunnel, Day. Kasi huwata nga, makagawas min tunnel. Ayun tao, mis tunnel. Oh, social ang Cebu, kaya na tunnel. Murag Korea. Hello, Day. Oh, nakagawas ako sa tunnel. Hello. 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 Ako siya sa mountain wing. Yan na lang, uy, kamahapit mo ta na abot, Day.
Tabi sila oy. Sige, din na namin kutob Di na mga bay kutob, ha. di Mag yun part 2 na lang tanaw doon nami sa Doon na mi sa kuan, SMC side. sa Doon na third kayo. bridge connecting mainland Cebu City and Cordova Island of Lapu-Lapu. Ayan po, may, siguro mga 2022 matatapos na to. Completion of this third bridge is 2022 at yes. 2022 bang? Oh, 2022 mag-vlog ta day, maglakaw mo- tagikan diri pa do Oh. Cordova. Mo to ang tulay ay ha? O kalayo to siya. Ilo ko pagsuri magdako mag 25 kilometro gikan sa amo pa do. Ay, gikan dito na, Cordoba Yes. no. Oo, doon ra noon. eh. Lakaw na mo ang tulay po mga bay kung mahuman na ninyo. Yes. They have to watch for that. Yeah, mo ni ang sumpay oh. Yes. Pwede ni nila i-connect niya. Sila diri kuan kanang sa SMC paan side na. Sige, din na lang mi kuto. Babus. See you on part 2. part to sa pagkaon na